Aksyon! Balita! 5 point something billion na naman gud atong budget sa probinsya. Murag dako ang figure, pero sa kadako sa probinsya with 26 with a total of 25 LGUs, and the rate of poverty nga paas ang daghan kayong mga kakalisod karon sa sitwasyon nato. Subsidized pa sa katong mga farmers, RSI, daghang challenges. And then there is a deep end that the budget is 1 trillion pesos. And then concern is school, di ba? At concern is school. The intention of Angel is na ordinansa para naragot tay basihan. Murag basihan nga mo na tong tindugan. Pero di ko ganahan nga mo siya nakugang or nag-shock siya nga wala budget ang deep end. So it's a matter of, di na mag-budget in one click, it's a matter of request, letter, tanan, di ba? So muna yung sitwasyon. Nagkuhan na ako sa realidad ba? Kaya gikan ako public school, maglisod ganit ng mga public school og electric pan, maglisod galing lamisa, maglisod galing lingkuranan. More than scanner. Scanner pa, di ba? Why? Kisikyo. Oh, lisod na to na may tabo nga magka-scanner. Pero itong 83,000 nga scanner o gikas national times 500 schools, 531 to be exact, maybe mura magdako-dako nga budget, billion daw na, di ba? So yeah, mura selected ra niya ang kuan, balik na patay laing pamaagi nga gawasan ng ordinansa kung di man maabot ni atong usa ka agenda sa ordinance, natay another agenda which is the PTA nga masig pwede sabutan sa mga teacher nga ma-include sa ilahang minutes nga maistoryahan ang behavior sa mga bata sa mga anak nga naay behavior sa problem, naay gidaog-daog, basig mga topic dito. Well, naa na mga maestra, ang mga parents dili na puro lamang project or sa atong target sa PTA. Diba? Natay program o malabot, natay parade nga malabot, mag-PTA meeting ta, so dili lang na mao. So we will cover them all. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.